daghantag makuha nga mga pagtulunan sa ato karong ebanghelyo, pero nindot tingaling atong fokusan ang kinini ang giuna og kakita or mao gitingali sa toy tumong nganong gigayo ni Hesus ang buta aron makakita siya sa iyang isig katao. Mao tong iyang ipangutana, may nakita ka ba? Ang una niyang nakita, mga tao pero murag mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Nya iya nasanggi tapion iyang kamot, mitutok na gyud ang tao ug nakita na niya ang iyang isig katao. Lingiay mong tupad. Ang di mo lingi buta. Lingi aba. Ang samantan-aw ni mo niya kahoy o tao. Unsay buhato nato kung kahoy mo'y atong makita o kahoy atong makita, ang atong tan-aw ana atong galamiton. Gamitono nato ba para sa atong kinabuhi? Pero kung ang atong makita gani tao, unsa may kahulugan ana? Oy, kauban sa kinabuhi. Gilingi ako usab imong tupad ingna pwede tang mahimong kauban, ina kano na pwede tang mahimong kauban o galamiton. Kinsa dinyo dinhing mga asawaha na mo claim, Father, ang akong bana giisip gina na kong kauban dili galamiton. Sige, taas ka mo. Pasad kasabot ni mga asawaha, pero at least na iniisa, pero nagpanagana na ba? Mga bana, na sa mga banag naong din kinsa man ninyo ang muingon, ang kanang asawa na ko, Pader, ako ginang gitratar nga akong kauban dili galamiton. Taas kamot. Kung magyaw-yaw na kas imong bana, unsa man tan-aw nimo niya, kauban o galamiton? Kanang imo na siyang yaw-yawan ba? Imo nang awayon, kasab-an, kauban na nimo o galamiton? Oh, naglibog sad mo no. Sa unang pagbasa, ang Ginoo nagtan-aw ni Noe nga iyang kauban. Unya kadtong ubang mga tao nga adtong panahon na buhi, tan-aw sa Ginoo iyang kaaway. Mao tong gipatay niya silang tanan. Ako mag-imagine man ko 40 ka adlaw nga nakusog kayo ang lunok, tibuok kalibutan namatay gyud. Bisan pa ganing mga langgam, bisan pa kana mga hayop nangamatay. Nganong wa man mamatay si Moses ug ang iyang mga kauban didto atong arka nga ang iyang arka di man to hinimo og mga engineer nga kana ang nya sirado pagyud kanang mura lang siya o kanang sirado lang baway wa giputos ra gyud to giana. Pag sirado sa arka wa na sila makita sa ilang palibot, gahuwat na lang sila, asa sila ilang paso sa kanini ang bawd o sa tubig. Ngano wa man sila mga matay? Ibaw mo ngano? Wa mo kibaw? Paasa ko kibaw na, pero tungod kay ang Ginoo nag-isip ni Noe nga iyang kauban. Iyang giprotektahan ang kinabuhi ni Noe og sa iyang mga pamilya nga didto sud sa arka. Pero kadtong mga tao uban dili na to niya kauban, iyang gitugutan nga mga matay sila. Sunan ka atong wa kay baos Noe og unsay nahitabo siyang palibot, mo tong nagbuhi siyang uwak. Sunod nagbuhi na pod siya sa gamay niyang bintana og pati niya. Ang pati ni balik kay
Wa may katugpahan, puno pa mas tubig. Nya lain na san 7 ka adlaw. Ma-imagine na to ba? Stilan karisgo atong kinabuhi. Nya simba ko oroy og dito sila na tungtong sa bukid nga bakilid. Nya paghubas na lintuad ngadto ang arka. Ligid-ligid, di sila mamatay sa lono, patay sila sa hugs pangpang. Kay kinsa man sini pahimutang dito nga masapnay siya aron dili malintuad nga inighubas sa tubig. Bisag asa ra man na matungtong. Kinsa may nagpahimutang ang iyang kauban. Kinsa may kauban ni Noe ang Ginoo. So kanindot di ay kon kauban nato ang Ginoo. Pero ang nakaapan kanus-ama nato mabiyaan ang Ginoo. Kanus-aman kun dili nata mutuman sa atong mga saad ngadto kaniya. Muna ang Ginoo ni saad nga kita himuon niyang kauban. Pero kita usahay adto ta mukuyog sa yawa. Pinaagis atong mga sala. Ngilingya imong kuan, imong tupad na sad. Ing na wa pa ka mobuwag sa Ginoo. Wa pa ka mobuwag. Na tanawa kanimo atong tubag sa Salmo. Kanimo o Ginoo akong ihalad ang sakripisyo sa pagdaig. Ang usas meaning ani kaning santos nga misa sa karaang panahon kadtong magsunog silag mga mananap. Pagdaig tos Ginoo. Pero ang mga tao sa una ang ilang gidaig dili na ang Ginoo kung dili ang mga hinatag sa Ginoo. Kwarta, dungog, yuta, kanang ilang kaugalingon hinatag nas Ginoo kini atong lawas. May karon ko na be kinsa may imong gisigihag daig, ang Ginoo o ang imong balay? Mailhan man na nimo kay kon kanang imong gidaig sa wayo na gani na masuko ka. Suko ka ba? Kung ingnon kang batignaong, masuko ka dili? Suko dili? Ingnon kang bugo, libakon ka, masuko ka dili? Imong anak, kulataho sa inyong silingan, masuko ka dili? Oh, wa na ka dito sa Ginoo. Naa na ka nagdaig sa imong anak na hinimos Ginoo. Nakuha mo? Kung ang imong kwarta kawaton sa imong silingan, masuko ka dili? Suko niya nga nung masuko magkakituan naman ka nagdaig sa imong kwarta, wa na mas Ginoo. Kung ang imong balay sunugon as niyong silingan, masuko ka dili? Ingkabisag ikaw pa di ka mo ingong di masuko. Oh, mao na kay tuan naman ta nagdaig sa hinatag sa Ginoo. Pero nagdaig tas Ginoo, di kita masuko. Nganuman tungod kay ang Ginoo mo ituburan sa tanan. Mo na diri sa atong salmo niingon diri tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Nindot ano? Kana bang patyo na taba? Di kita masuko nganuman sa mata des Ginoo nindot day kayo na. Mo na kanang ato mga martyrs nana. Sugot man kay tagpatyon. Samot na og kawaton na atong kwarta, okay ra gyud kayo. O pagutapat yan. Muna ako na ninggi pamalandungas Ginoo kay ang ato rong pinakahat nga isyu kanimang midterm elections. Ganahan ko nga i-relate ang atong pamalandong sa atong umaabot nga eleksyon. Kanabang unsaon pagpili. Atong sulayan pag testing kinsa Manila ang kusog kay mosaad pero dili mutuman sa saad. Mao na sila yung mga buta.
Kay karon god kung gitanaw di social media, sige naman sila campaign. Tanaw sad ko sa team nila ni Marcos, Bongbong Marcos, niya team sa ni former President Duterte. Mao man na roy nagkumbate gyud maayo. Team Duterte, team Marcos. Pulos gid sila pagkanindutag mga saad. Parihara gyud sila og gipana po parihara ba? Moingon dayon ang pikas. Sayod ko nga naatay mga pangandoy nga moasinso atong kinabuhi nga maprotektahan ang atong kaban ng bayan, mabantayan ko no ang kaban ng bayan, way korupsyon niya naay mga pagkain sa hapag kainan. Ginana ba? Pulos man sila nakakita na. Pulos gyud nakakita. Nawa kuno'y korupsyon o niya kanang malinawon tang maglakaw-lakaw sa atong katilingban nga way kuyaw nga lugoson ka diha o babae ka, nyapatyon ka, tulison ka. Ano na bang safety, secured ang atong palibot. Pulos na mga maayo. Nya mo asinso ang tanan. Dili na ta magsigig abroad kay dinis atong nasod. Sufficient na ang atong income. Kay equal na ta og kapasidad sa mga nasod nga silingan nato. Nga nung muadto pa man ka, nga popariha naman ta dinhi og income. Hinana ba? Wa na, dili na mahimuwag sa ilang pamilya, ang mga kanirong atong OFW, manguli na sila diri. Pagkaninduta na mga saara, no? Pulos gid sila, ana, kamaong musaad, masulti na sa ilang bakba. Pero ang pangutana, dakong question mark, kinsa Manila ang kusog mutuman og saad, ang team Marcos o team Duterte? Lingay mong tupad. Inanana kay tubag, ayaw mong tubag dinhi, di sad ko motubag. Mao ni atong pamalandungan hangtod sa Mayo, sa itong pitsa, Mayo 12. Atong sigyag pamalandong, kinsa Manila ang may kaayong muhimog saad pero dili tumanon. Daghan sag panaad kani si Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos niadtong panahon sa eleksyon 2022. Pila may natuman og pila sad ang wa matuman. Daghan sa gisaad si former President Duterte niadtong ano sa tong eleksyon ato niya nga nidaog siya 2015 16 6 years man 16 2016 pila may natuman pila say wa matuman. Inana ba kay kun kinsa ani nila ang kusog kay mosaad kay di man guna problema ang pagsaad, di gina problema, wa gid nay limit. Kamo bitaw, nangabudol mo kamo mga asawa, nindot kay saad ng inyong nabana. So, nindot ag saad na. Pero karon lami kay hiluan. Congratulations sa wa mabudol. Ano bang mga saad ba? Mauta nang nahimo na lang na hinoong ka ng kanta nga gihimo mo ang saad, aron lang pakyason. Di ba? Naman na yung mga kanta na. Paborito kay na sa akong papa sa una, kantahan. Iya ginang kanta-kantahon. Kamao mo, ana? Gihimo mo ang saad, aron lang pakyason. Ana? Kamusad, sa ako din hingi panaad nga kung mupalit lang gid mog slot, naatay tukoron, naatay hatagag mga bugas, naatay activity nga tumanon. Natuman ba o wa? Kusga. Praise the Lord, no? Itong pakpakan ang tanang na malit. Ako gani mong ibudol, kuha na dayon ko. Paningli ko. Paningli. Muna, karon paningla nato ni sila, kining mga nang-apply. Kay kasagaran sa dihas nang-apply, pulos-pulos mga karaan. Doon na naiagi ba? O niya, makita nato nga pupariha sila og balhibo
Kay duha ra man ni ka team ang main gyud nga nagtigi karon, makita nato nga kinsa tong nipabor sa team Marcos, pupariha pud na sila lifestyle, pupariha pud na sila mga baruganan. Kinsa sa tong nagsuporta diri sa kang team Duterte, pupariha pud na sila og kinaiya. Nya kon pananglitan naglabi ang pamakak sa team Duterte, bakakon kay nistanan, magsigig saad, way natuman. I-appeal lang sa nato og sa likway ang nagsuporta ng maong team. Kay wa nay kapuslanan, dili na makahatag og kaayuhan sa katilingban, mga buta na sila. Kay kanang buta og musaad na kutob ra gid na sulti, wa nay matuman kay di man siya kakita, di sad siya kaklaro sa iyang gisaad. Buta ba mo na ingos Kristo, ang buta dili makagiya sa laing buta kay mga hug na sila sa kanal. Unya kung sa team Marcos kargado din si Bongbong Marcos nga ang iyang gipangsaad pulos gyud natuman hangtod karon gikan atong 2022, kana sang line up niya karon iya sadang gipangpili nga mosuporta sa iyang gibuhat. Ato sana silang butaran. Pero kung ang gisaad sad ni Bongbong Marcos sa iyang pagdagan wa sad matuman, daghan sa kaing wa matuman, isalikway na lang sad nato ang tanan nga nagsuporta niya, kay wa nay kapuslanan, kay same feather flock together. Hingka na adin ay balhibo ang tao pader, ay ato na lang ang anaon. Same feather, birds of same feather flock together. People of same attitude go together. Na siya. Okay. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na honghongi kuno ko kinsang team imong suportahan. Ing na kano. Ing na honghongi ko kinsang team imong suportahan. Ako'y mo judge nimo. Di na ta maglisod. Aning maong sukdanan, mausad ni ang sukdanan sa Ginoo, be faithful to your promises. Napaganitay tubag sa Salmo nga nagingon, ang Ginoo na hinumdum kanunay sa iyang kasabutan. Mauna ang kinaiyang Diyos nun, dili mo pakyas og saad. Pero ang kinaiya nga yawanon, igo ra gina sa saad, tamis kay na manaad, pero bati kay nagbinuhatan. Mauna kiniro mga politicians, sige silang saad nga naman kay kada usa nato panahon sa eleksyon equal footing, tagsa ra gid na ka votes dinis Pilipinas, kadtong galingkod sa daplin nga way balay o kining gapuyo og palasyo pariha ra tag vote. Gahom na nato nga gihatag sa atong konstitusyon, thanks be to God. Pero kining mga bakakon, ilatang ilad-ilaron aron makuha nilang atong simpatiya, pero inig human atong hatag tugyan sa atong pagsalig nila pinaagis pagbutar, ila dayon tang budulon. Kita na ilang daog-daogon, kita na mo ilang pahimuslan, hastang atong mga taxes ila na ng panguhaon, graft and corruption, ug way usa nato nga hingkod og panghunahuna nga dili mo agri ang Pilipinas karon gisupsupan sa graft and corruption. Way usa nato ana nga mosalikway apan ang pangutana kinsa may mosumpo niini. Mangita taog dili mga bakakon. Track record plus pamalandong nga Dios nun. Anha ta diha makakita sa kamatuoran. Muduol ta ni Kristo, muingon ta niya, Lord, hikapa ang akong matas pagtuo, matas akong hunahuna o kasing-kasing, makita unta nako kinsay angay gid nilang suportahan. Kay kung dili ta hikapon sa Ginoo, sa iyang gahom, sa iyang grasya, sa term karon, mabudol ra gyud ta, mailad ra gyud ta. No? Muna discernment.
gikan karon hangtod sa Mayo. Kinsa man ang atong pilion nga maayong mutuman og saad.